Sabi niyo maigsoon, daghang Kristohanon karon nga ngalan Kristohanon ra. Pero base sa ilang binuhatan, dili sila mailhan nga Kristohanon. Daghang Kristohanon nga makit-an sa mga youth camp, mga mga dakong gathering, mga igsoon, mga buluhaton sa Ginoo. Pero after sa mga gathering, after sa mga youth camp, after sa mga gathering, dili man siya panalangin, dili siya ingon nga Kristohanon based on their actions and behavior. Lahi man, dili man maila. Abi ni mga igsoon, ang Kristohanon maila gyud sa buhat. Timani kita ang suga nining kalibutan. Hayag jud ta kanunay bisag naata sa kangitngit. In other words, bisag naata sa tipo sa mga dili magtotoo, dili Kristohanon, mga igsoon dautan, musidlak kita. Amen. Daghan karon mga igsoon, mga Kristohanon nga grabe adto magtuad-tuad sa TikTok, magunsa na ilang gibuhat, mga laway kayo, mga saysayaw nga kalibutanon nga para lang for the sake of viewers and shares and likes, mga igsoon. Kay ron na ay income nga buhaton ng tanan, nakalimot nga iyang gidaladala ang Ginoo. Listen carefully, igsoon, in everything we do, Kristohanon ta. Una-una adaan pamalandungi kung nalipay ba ang Ginoo. Lingaw ra man ako, Pastor, yes, lingaw-lingaw na mo igsoon, brothers and sisters in Christ. Lingaw lagi, pero mao ni na, kumusta ang imong lingaw? Nalingaw ba ang Ginoo? Dili ra ba tanang lingaw nalingaw ang Ginoo? Ingon na balang kasulatan, ayaw mo pagpahiuyon, dili ta mo sabay kung unsay trending ning panahon sa kalibutan, kay grabe ron ang ubang daghan Kristohanon karon nga di na mailhan nga Kristohanon. The moment nga naa sila sa mga dili Kristohanon mo sabay, no? Kay ngano man hadlok man sila glutuson. Unsaon pagkahimo nimong kahayag, mga igsoon, imong tabunan ang imong suga, mga igsoon. Wala ta gitawag sa Ginoo giluwas mga para mo tago. Amen. Wala ta gitawag sa Ginoo, mga igsoon, aron mamembro sa purpose. Akong balikon ni purpose unsa man na sa diha mo adto ka simbahan, maura nimo paminaw, pamantay, pasinaw sa lingkuranan, ya pauli. Again, purpose, upat kapi, paminaw sa wali. Pamantay sa mga nanimba, mga unsay mga gisulob, mga bag-ong sanina sa pastor. Tungod ni kay naay dako naining upiring ani mao ni mahimantayon. Pasinaw ra sa lubot ani lingkuranan, no? Pauli, muli ra, wala ta gitawag ana, gitawag ta sa Ginoo ning sulod siya sa atong kasing-kasing, kay isip siya kahayag aron mosidlak ta sa kangitngit. Mao na nga, yes, naata sa kalibutan karon nga ngitngit kayo, dangog kayo, dagang offer sa kaaway, mga igsoon. Pero gusto si Lord nga musidlak ta, dili ta magpauyon, kay musugot mong sa di igsoon. Listen carefully, sa dihang magpauyon ta sa mga trending, sa mga viral sa kalibutan, dili nato ma-discern ang kabubuton sa Ginoo, dili nato masuta kung unsay rason nga nung naata ning kalibutan na kay ngano man naaman ta nagpauyon man ta. Unsaon na to mahibawaan nga lahi ta sa uban kung minsabay ta nila. Abi yung mga igsoon, ang Christians dili makita sa baba nga maayo ka kay bersikulo, memorize nimo from cover to cover, from Genesis to Revelation, imo nang memorization. But how about your action? Makita ba sa atong binuhatan si Kristo kay ang pinaka-epektibo nga wali, igsoon, paminaw mo dili nang maayo kay ta mo pailuna og bersikulo kung dili atong kinabuhi nga nakita si Kristo nga nay tinud-anay kabag-uhan, igsoon.